Hello guys, masang gabiin dun tanan. Dalik chat sa mig pamwitdi. Tudag to, nagabian mi. Dalik chat sa mig pamwitdi atos puti. Nanay. Tatay. Tota puti no, mwitding nanay no. Pagasa mi karidje. Wala ba mo na ni? Pagasa mi karidje. Kau na may gasolina. Wa pa jay klarog ang mga saga kay na mag-up-up. Mo na yung kadlekan magbiyahe gabi eh. Pastilan. Inday, Kim. Asa man ka pa dong? Uy, ginukong taong ang dini sinilas. Pastilang dinali-dali. Mana? Ito na mi. Dinali-dali. Huwag mi kakuwag sinilas. Ano luod za? Wakat sinilas ang bata. Uy. Wala ba? Wala ba? May kwarta na rin da. Yes, ito na mo. Biway sinilas dinali-dali yung taong opo kita kaya sagsugat ang motor ano yung tutugan naman magbiyahe gabi eh ang pag aninipot sa silas mo po ano naman na may malabdang niya ni Christy diba ano yung mga siga-siga kaya bintaha terus mangit-ngit hadlekeun kay kamang sega marurag aninipot pastihan segaan ni hadlekeun ha sega mo kabago dekeun na katang sega ilan maning una ng mga bata nga sa mga isakay balhabal ini kan rabay kanin pagkatang buwang it ada lang ipasigod sega silpon aduh tas putih nanay betul nanay sekilahan deh jujur ako dito guys nagabot na mo medyo pagdun sana one video ang Ba? Ambil. ano nga sa oh ito gila saga guys so dari ka nagdamig ispat damig ispat paniguro kay mag-apapag saga dari sa motor naramay mga libaong kaguwang ni karap sa hitaka hadlit ng biyahe lagi kay uwan silan silan so guys marunag aninipot tagamang saga na wala yung saga guys ay betul nagbo ispat tagatong saga dangin ispat tagatong saga talaga una bi ikaw wala ka sinilas dinali-dali kaguwang wala ka Dek ka ng mga bata lang. Kato na nanay, amin nanay ka, amin ka. Dali. Amin nanay ka, dali ka. Ito na. Ha? Kato na nanay, dali. Na, arami ka sana. Happy birthday, Nay. Sa nilas, dinali-dali. Ha? A few moments later. Morning guys, madung ko karos ubus. Matalilian at tog baboy nga katong nakabuhi sa una kaya ihawo na ron. Dako na baka. Amo pa tan-awon. Kanamdam na tong baboy nga amang gi gukod. Tus lujos bahay kay nakabuhi. Mo na ni, dako na siya. Ihawon. Okay. Kuha na siya. Iman sa mga ba ang rekilid ang tanawan guys kaya guys ang baboy di itong manggigukod-gukod to medyo wala dako naman di ay kaago dik muna guys agad itong manggi tabang ang gukod manggi arasa karon di na madaog siguro ng kagwang ni dako na kaago dik taasa pa jaglawas
So guys, ihawon ni. Ay pahinagan sa kuan barhin sa Guadalupe. Istahan man ron ni dyan. Dik. Hindi po musibat ka diha. Ilanis nanay. Awal. Kuawan di ay. Pahiningan sa kuan. Barhin sa Guadalupe. Nadik, sentensyahan na kang dik. Tulan. Okay lang tayo na. Wala. Kamihaw hong gagaw. Dik. Halaluoy, hawo na karon dik. Hawo na karon babugod ka. Nadarhe magkiskis. Ihaw. Dili ra mahaling. Dara haling iskis. Matay Tinsahan nagbaboy guys, mo tong mga gukod-gukod. Basta ngagi, sa kambuhan na ha, nga September siguro to. Entrada September. Mujo nagkagmo. Morning guys. Sa po pag among baby dalaga ni mama. Ngito ni papa, to mas papas kabaw sa zaning balhin ron. Ang say buhat ron sa pas kabaw. Bibi na ayaw sapot bibi. Ngita ni sa papa. Papapahingon man yung among bibi. Ang hadlok pinigad to ng ihog baboy, iwik ang baboy na din sugot na tumuli ni sila. Hindi mo uban. Ding? Hindi mo uban ma. Hindi mo uban sa intay. Di. Kasi siblay ko ka sila sa balon na bukog iring bugno. Para kami marog iring bugno, bugo sopak. Magantang mo init na guys kay grabe na pukag dari. Magantang mo bukad sa ginit kaya ng mga hayhadyan na rin naghana. Stilan. Stilan gud hayhadyan na rin naghana. Naghana ka mga hayhadyan guys. Ang luho ay ngayon sa luho sa mga bata. Luha ang taon. Katod sa Miss Pondo. Magkatod sa Miss Pondo guys. Ngari man dari sa aso panghimas talabi kayo gabi. Ngari dari sa probinsya basta na ay ngari dari sa probinsya basta na kay pundong apilan na ibegas ka na pay kwarta. So kani kahoy o para kahoy o paras kuan. Basta kay mo ingari dari sa probinsya magtinabangay basta na ay mga mahitabuan. Nga amang kaubas pundon ana man ni pahuway. Yes, malapit mo. Oh, buya grabe mga daing lapuka, pastilan. Santagi dari sa may lapok. Of course, dari sa may lapok. Na, miss. Pag hinaganjang na snack na noon, snake na na. Bukang na snack na manuog snake. Kana. Pag hinay, bi. Bebe lang bagas, bi. Pag hinay, ginuo ko ng badal. Bayot. Slide ka. Nanami guys. Hatod ko diha. Maghatod sa ko kapisang banana. Haning ipuno kay amo ning duha. Tabang manog ihaw lang to. Ito guys. Tabang sa ihaw. Manso na naman maka kuan karne mi gamay di jud. Guys. Parang puno akan zulta sa amo ning duha guys ha. Tangod dari sa bayo eh. Binan sa naban eh. Lapok. Mista taninjo. Hey guys, manito taninjong tanan. Day binasuy nga kuan. Karning baboy. Mga bekeg-bekeg ba dia? Gisabaw. Abang papa. Sabaw ni papa karon. Niud to na mo. Panit. Ato. Pista man diri sa mo. Tama. Kuan berhin sa baron. Sa parong isa ba nang kuan pa? Berhin na. Bawo, may atong simbahan na. Kuan. Silas nanay o silas tatay kay magkuan man sila kada December. Na may lang mga panaad. Mga sila ihaw. Mo ni. Tagaan may nilang karne mo kay mong gisabaw. Ate, ayak na ha. Mo to gabi guys nga nauwahi mi og abot sa kuan na birthday kay di man pa yung mga bisita dari yung mga igagaw. Ikaw mo pud mi amang bisaan. Mo to nauwahi mi ning dalikjat ra mi dadto. Kanang naay ngadto. Hapon na mi dadto.
So, Araw na itong lubo atong video kaadyo naka-great ning great raming nanay happy birthday. Nani hapon may mama nang uli apon mi dadyon kay may nabilin dari. Mama. Likig mo pud kay panagsarampod mga re. Asa? Yun to tanin zo. matintin niya. Laaw, wala iba. Namang sinabaw, nga dapat sinugba. Ibang kubaw ay ka. Nugbang kubaw. Ngi. Ano ba? Kubaw ngi. Magbang ka. Hmm? Kaya bakag-bakag lamig na sa sabon, kaya bakag-bakag. Dahil no. Taud-tud. Ano nga, bukis na. Itong gabi nawahimi. Nawahimi pag abot. Huwag namin naka-video na to. Dahil nga, nalaman yung pag-abot naman. Tanaan nalaman mo na to sa ilang mga video. Ako ka-video po. Kaya ang cellphone, nagkarag-karag. Maghanghang ang cellphone, bao. Tapos hindi rin nabot yung cellphone. Kaming, dala kaming. Tuwa mo ka. Ugoy, ambak ugoy. Guys, sinugba. Mas uy. Karang. Happy Fiesta dari sa Kuan Berhin sa Guadalupe dari sa Karangi. Happy Fiesta sa tanang nagpista ug sa gusto mamista nga relaman mo. Ngiri mo silingan. Adjust bahay. Relaman mo silingan kay way. Wa may giihaw. Tagaan rami. Ngit na it. Ida na inday. Abaw. Guys, shout out tayo ko diha ni Emeris Monterola, among new subscriber. Salamat sa imong pag-subscribe sa among channel. Thank you. Salamat sa kanunay inyong pagtanaw guys sa mga videos. Sa mga oras ang video karong adlaw guys. Pasensya na mo. Sa mga pamikli gabi inanay. Pasensya na mo aron jang ngita ka adong mga video ang kamera okay ra hinzag adlawan kay tinaw gabi iwa na mo blur arang na jang ngita isang kuas kamera. So guys, maura to ang video karong adlaw guys. Salamat sa inyong kanunay pagtanaw sa tanang nag-views na mo. Salamat kadto ninyong tanan.